kaanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Duol sa krus na Hesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa tinud-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinud-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon ni si Maria pagpuyo sa mga tinud-an. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, good morning. Today we are celebrating the feast of Our Lady of Sorrows, Nuestra Señora de Dolorosa. Niya ang atong pamalandungan ang pipila ka mga punto sa kinabuhi sa atong mahal nga birhen nga mao'y hinungdan nga gipasidunggan siya diha sa iyahang pagkainahan ni Jesus. The first is his loving obedience to the Father. Muna siya iyahang primero gyud nga kanang pinaka hiyas sa atong mahal nga birhen nga mao'y nagkahatag kaniya og dako kay pasidungog. You remember sa diha nga giingnan siya si Anghel Gabriel nga mamahimong inahan sa Dios, bisan tuod kung medyo na confused siya, she was somewhat confused, but she accepted the request. Nitubang siya nga sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. So ang iyahang pagsunod, masunurod sa pagsasugo sa Dios alang kaniya. And of course, by doing so, inevitably nakasugat gyud siyang daghan kay mga pagsulay, daghan kayong mga kasakitan tungod sa iyang pagdawat, ubay-ubay nga mga kasakit ang iyahang namatgunan, iyahang itawag na itong nasinati. Ang pinakagrabe gyud nga nasinati sa tumahal nga birhen mao kadtong diha siya sa tiilan sa cross, nagsulong sa iyang anak nga hinay-hinay nga nabugtuan sa gininhawa. That was a great test sa iyahang pagkasuluhon sa Dios. Kanang grabe nga pagsulay. Matud pa ang pinulungan pa sa mga nakasulay na, ang pinakasakit kuno kaayo nga masinati sa usa ka kinikanan kana yung maglubong sila sa ilang anak. Because ordinarily ang anak mao'y mulubong sa ginikanan kay tigulang naman. And it is not ordinary kung ang ginikanan mauna hinuoy maglubong sa iyang mga anak. Sakit kuno kayo kana tumatod pas nakasulay. So that was what Mama Mary had experienced, watching her son die. Siya mismo na naglubong kauban nila ni Nicodemus. Ito yung itawag na itong dako kayo nga hagit sa iyang pangila nga siya sulugoon sa Dios. And number 3, kining gitawag na ito kanabang pagpaubos bisan pa sa mga kasakitan. Humility. Ang iyahang pagka mapaubsano.
There were so many times that her humility was being tested. No daghan, pero still she was able to maintain her values as a follower, as a believer of God. So kita isip mga Kristiyanos, Katoliko, doon na tayo gitawag na itong mga kahuyang sama ni Mama Mary. Ako na ako mga kahuyang. Kamu na. But siguro, usa sa mga angay na itong buhaton, maugyod ang pagsunod sa pinakapanigingnan ni Mama Mary. Ang kinaiya nga mapaubsanon. Ingon niya na. Dili kita magpadala sa atong tinuod nga kinaiya. No? Sa ato pabuti pasabot nga ato nga paningkabutan nga dili gyud mugawas ang atong natural. No? Ingon niya na. Kaya natural gyud nato pagkatawhanon, magditahon, insultador, dili gustong malupigan, dili gustong malabuan, manay natural. So muna siya sa ato kana dark side sa atong pagkatao. Pero kamot ra gyud ta. No? Maning kamot ra gyud ta. Muna nga doon ako itong akong istorya kahapon nga na-discourage siya, nga naman ang nakita niya maihap ra mas tudlo ning mga manimbahay nga mga aktibo og simbahan nga maayog kinaiya. Ang kadaghanan gyud mga kuan man sa lawayon magkinaiya. Discourage na siya. Di na gani hinuon sa ganahang musimba. O ano kana mga tawhana mo imong gitanaw? Ayaw nagtanawan ng imuhang mga kauban o simbahan kay pulos na mga makasasala naning kamot ra po na sila ila. Kisa man jud imong tutukan si Kristo nga nasa imong atubangan. Kanang mga tapad nimong mga matud pa nimo wa gyud mausog ni kinaiya. Bisag dahir na sila. Sila na manubag ana. Focus yourself on the very attitudes of Christ. Ganun ka na mga daotag kinaiya mo imong gikuha ag base kung musimba ka sa dilid. Kaya nga gikuha ag base kini may noo mga ngilad o kinaiya. Dili na lamang sa musimba kaya ang iyahang kini kunong mga hinimbahon mga ngilad o kinaiya. Ganun ka na mga ngilad o kinaiya mo imong gikuha ag base na may pila ka lugas ana nga tinuod yung buutan mo isunda. Kung sa na ba noong kana naman hinuong dautan o kinaiya mo imong gisunod. Kadakan kay ba hayo kinaiya diha. May dili po na ingon kay puros na lamang gyud na dautan. Apoy maayo ana mo na isunda. Unya ang pinakaimong yung sundon maugyod si Kristo kanang nagbitay sa krus. Iingon siya na kung siya, di na gani noong ko ganahang mo ampo. Nga nung dili mang kaganahan ng mo ampo. Nga naman, kumplito na ka. Wala na kay kinahanglan gikan sa Diyos. Dato man, bilyonaryo. Dili milyonaryo, bilyonaryo. Naaga ni kay usa ka libo ka 1 million, pila man na? 1,000 million, pila man na? 1 billion. Naa siya na. 1,000 million. Naa siya na. Bilyonaryo gid siya. Abi ni mo kay dato na ka. Dili na ka musimba. Di na ka magampo. Nagtuo ka nga kanang imong kwarta makatabang nimo sa tanang higayon. Na ay mga higayon nga kanang imong kwarta di na makatabang nimo. Munang kinahanglan pagyud-gihapon kang moampo nga naman kay kulang pa ng imong kwarta nga mutubag sa imong problema. Klaro?
Kay kung kanang kwarta nimo mao pag yun na siya mutabang nimo sa tanang higayon, kato si Mr. Engineer Ricardo Yanson, buhi patuhang tudlo. Kailan mo ni Engineer Ricardo Yanson? Kinsa man na? Tag-iya series. Ilaliman kang daghanag series. Bilyonaryo po na. Hay naman ron si Engineer Ricardo Yanson. Pirte ng pataya. Nakatabang ba ang yahang salapi aron sa mabuhi? Wala. Patay yun gihapon. Sa ito pa nagkinahanglan yung Ginoo kay dunay mga butang na ining kalibutan nga dili nimo mapalit og salapi. Ampo ra gyud kagihapon. Paubos ra gyud kagihapon. Kini magong uban ilang tanaw sa ilahang kinabuhi, wala na sila magkinahanglan Ginoo kay kwartahan ko. Kwartahan man ko. Wa man ko nagkinahanglan Ginoo. Naong nimo. Basig mo hila ka. No, doon ako nailhan niya. Dato. Di yun mo simba. Ang asawa kay charismatic man. Aktibo kayo sa charismatic dito sa Mabinay. Tidak ka aktibo kayo. Siya ang leader sa charismatic. Pero sukwahi ang iyahang bana, di yun mo simba. Sa usaon niya pasimba, di yun mo simba kay feeling niya, murwa naman ko kinahanglan pa. Sa dihang nagtinga-tinga na ba? Ano ito? Di nagyun madalas doktor ng iyang sakit. Itala na ng Amerika, di yun maayo. Wala na, surrender na. Giigna niya iyahang asawa. Day, maayo gani ko niya kung sakit, musimba na yun ko. Okay, gano'n sa pa niya. Hindi mo naman pa noong kong ikondisyonan. Gawas ka musimba ko day, magli-minister na yung ko. Saan ba niya? Karoon pagkakahuna-hunaan na patay yun siya. Yan naman, dili tanang butang ining kalibutan na mapalit og salapi. Bisag unsa pagkakadatua, sulod gihapon simbahan, kay daghang mga butang ining kalibutan nga kinahanglan kag tabang gikan sa Dios. Mas maayo man tong moampo ka kaysa yon man kayo paglamdan sa Espiritu Santo. Bisan pagdato ka na. Daghan kay na mga tao yan. Natungod kay ni Asinso na di na sila kuno musimba. Nawong nimo. Muhilak ra gyapon kadoy. Ayaw pagtuo nga di ka mutulo na imong luha sa panahon nga kanang imuhang salapi di na makatabang kanimo. Kanang imuhang lapad nga kayutaan di na makatabang nimo. Sa panahon nga kanang imong negosyo dili na makatabang kanimo. Mutulo gyapon ang imong luha dong. Ayaw pasikat-sikat din natin dato na ayaw. Bisan pag gitabunan ang nagilak-gilak na kaskadato, sulod gyapon simbahan kay daghang mga butang nga kikinahanglan panimo ni ining kalibutanan nga Dios lamang ang makahatag. Ug kana ang pinakadako kayo nga imong gikinahanglan ining kalibutanan nga Dios lamang ang makahatag mao ang kaluwasan dito sa gingharian sa langit. So katong mga nananaw og Facebook, sultihin ang inyong papa. Munay isulting papa ni papa. Simba na kiniingon sa pagriakap sa Facebook. Basig mutulo niya na imong luha sa panahon nga nagkinahanglan na kay Ginoo. Basin unya mutulo na imong sipon og himila kay nagkinahanglan kay Ginoo. Ingnas mama nimo ha, mga taga Facebook. Daghan mo mga taga Facebook daghan mo po din tao nag-follow po din ng atua po naman po rin tao nag-follow sa mga taga Facebook ha. Ingnas lulo ni mo, ayaw ingnas lulo ni mo nga ayaw hulatalo nga magmuhal-muhal na ka para ver mo tawag kung may pare karon palang daan lo kumpisal na. Klaro ba mga lolo, mga dato din ha, ayaw kayo magsalig sa inyong salapi. Ayaw kayo ibutang ang inyong pagsalig sa salapi. Kanang inyong salapi, moabot ang panahon
nga di na gina makatabang nimo. So ingon ni ana, no? Sa atong mahal nga birhen, number 1 is nahimo siyang gipasidunggan. Number 1 is because of her loving obedience to the Father. Number 2, his fidelity to her mission. Her fidelity to her mission. And number 3, for sharing in the passion of the cross. Please all stand.